Then sa mga taga Bulton, Malalag, dito may atong Biyernes, nag-distribute mig mga gulayon. Gipalit ni Congresswoman Didi Caga somewhere in Bansalan, presko kayo. Kuan ko to'y dala na mo dito to Biyernes. Duha ka sakong pichay, usa ka sakong carrots, usa ka kahon na kamatis, og daghan kay mga presko sibuyas dahon. Ipakapinan pag yun ni Ma'am Didi Caga sukuan kaning mga corn beef, ulo ka baksis. Ingon man si Congresswoman Cagas nga murag taod-taod na punta sige panghatag og mga gulayon, tambal, relief goods, kape, face mask dinis digos. Ana si Congresswoman nya dito na punta sa Malalag. O nang swerte sa Malalag, pinakaunang barangay among giadto dito sa Bulton, si Kapitan Kabihi. Nahatagan na mo dito yung mga constituents sa Purok 3 o sa sentro sa Bulton. Papasalamaton og malipayon sila sa pamilyang Cagas tungod sa ilahang kaugalingong abot. Naggasto gyud sila para ipalit og ihatag sa katawhan. Onay challenge karon sa mga elected officials nga arangan, di lang kay arangan katug yung adunahan og nangadato. Nya kanang bisag pag mo gasto di gyud mahurot-hurot ang kwarta. Challenge sa inyo ni kay karong panahon na nagkinahanglag tabang ang katawhan. Walang-wala na gyud ang mga tao. Sugot na lag mo kilaw og gulay, wa na lay kanunay. Para makatipid lang. Umay lang bagkahag magtipid, ug wa na gyud may ikatak-ang. Napatay na interview dito, kaon lang sila kamuti. Saging, wa na kanunay kay hurot na. Wa na bugas. Way trabaho ilang mga bana. Piti paita, kaon na lag saging. Mo nang pag-abot na mo dito, pitin lang lipaya. Kita na mo sitwasyon dito, usay tagduhaon lagi na mo ka pack sa gulay among ihatag kay may na lang, no? Makaon nila na sulod sa pila ka adlaw. Mo nang hagit karon sa mga opisyales o kato sa mga negosyante nga dili gyud mahurot-hurot lang kwarta. Ayaw kay ninyo palabiing nga mulalom ng inyong mga bulsa. Nagkinahanglan ang katawhan sa inyo karon. Tinabangay man eh. Di na lang ta magsalig sa gobyerno kay ma-short man gyud ang gobyerno. Short gani national government, di ba? Wa gani natagaan sa national government nga national na. Wa gani natagaan tanan ang SAP, dili gani tanan puris among the poor ang natagaan sa social amelioration. So nagkinahanglag tabang, no? Namantay ka kuot, tabangan na tong katawhan, at the same time tabangan na tong gobyerno. Sama sa gihimo sa pamilyang Cagas. Karong adlaw, Malalag na pud mi. Kung batihan na to na, hunahon na tag-asis Malalag, katong daghang kay mga angayang hatagan na to. Mangita ta sa Malalag, ha? Pakikitaan siguro na to dia si Mayor Valtan. Morning kan Sara Sunsuna. Johnny Kabasag, Bay Kailakak at Judith Eltagonde nga taga-power. Mga parinti kay nako ng mga Eltagonde's power. Akong lola mo Eltagonde, si Lola Martina na karon sa Padada. Naminaw mi diri sa upag, gikan ni Janeth Bacalso. Mike, nagpasalamat day ko dako sa dumadi sa 1K nga akong nadawat. Salamat kaayo. O kanimo sab, Sir Mike, gikan ni Jessa. Pwede lang dali ano? Wala na'y question and answer, wala na'y tigmo-tigmo, wala na'y walang kahirap-hirap. Basta kay makasulod lang, mo lang na'y lisod, unsaon pagsulod, kidaghang kay callers. Pagtawag ana, isulti lang dayon ang pangalan, address o contact number, sa kalibo dayon. Pwede ang sunod barangay sa Malalag kay ang barangay Tagansuli.
sa may barangay site gyud kay naa ako mga apuhan didto. Akong pangutanon si Congresswoman Kagas ana sa iyahang plano nga distributan ha. Kay ato ng siya gyud ang atong agdon ani.